Personal na nga giadtuan sa labaw sa komitiba sa Kausay ug Kalinaw sa Barangay Lagaw, kuyog ang mga tanod ang lugar kung asa nahitabo ang ulahing pagpanulis sa pharmacy sa Yumang Street og sumala kay kagawad Edward Lancelot Leson nga tinuod nga kulang og suga ang maong kalye. Actually sir no, among girespondihan karon diri kay gitan-aw nato kay nakita nako to ilang interview. Ang isa nila nga concern diri kay dulom kayo ilahang kalsada. So akong gikuha ang mga post number kay para ma-report nato pud sa atong City Hall no, kay especially kay Mayora. Oo. Ang tagiya sa pharmacy nga si alias Maria gikumpirma nga niadto sila sa barangay aron ipaabot ang ilang concern sa ngit-ngit nga kalye og nagpasalamat kini sa ginapakita nga concern sa taga-barangay. Kagahapon akong bana niadto sa barangay. Among gipahibalo ang nahitabo sa mua, sa nahitabo nga hold up. Og nangayo mi og tabang sa ilaha nga sa akong gisulti kagahapon nga kung pwede mapoprovidean og street light. Og nagapasalamat mi nga ang among gihangyo sa ilaha itagaan nilag aksyon. Okay. Nakaadto sila, nakabahibalo ko, nagdulog sila sa city. Og ang barangay mismo, kauban sa iyang barangay kapitan labi na kay Kagawad Layson nga naghimo sa ilahang part nga ma-respond ang need namo, dili lang namo kundi ang mga lumulupyo aning eryaha. Samtang, gikumpirma ni Kapitan Jaime Tatad nga nagkaistorya na sila sa labaw sa kapulisan sa Lagaw kalabot sa ilang mga lakang. Samtang pabor si Kapitan Tatad sa gisugyot nga ipatangtang ang helmet sa mga motorista sulod sa syudad kay makita sa kuha sa CCTV nga naka-helmet ang duha ka armado nga mga tulisan. So among giplanuhan ni sa atong sa ato nga na-assign diri sa police diri sa Lagaw nga mag-conduct mi og murag orientation sa tanang mga litigants nato labi na sa mga business no nga painumdum yun nga kung pwede di yun magano di yun ta kumpiyansa and then ang ato mga CCTV i-open yun nato permi i-check nato ato mga CCTV para press ani nga di nato maklaro ang mga tao labi na kay puros ni sila naka-helmet. Na problema ta ni pag usaon ni pagsolusyon ani kay di nato ma-figure yun kung isa ni mga tawhanan ni. Kung sa ako lang opinion nako mas gwapo siguro nga pag-abot diri syudad kay di naman gyud kusog mandagan kay na syudad naman sentro naman So mas gwapo gyud nga diri sa syudad mismo sa sulod nga wala na untay mga helmet. Kahibalan nga Domingo sa gabi, Marso 17 sa dihang gitulis ang pharmacy nga nimutang sa kanto sa Dalang Ardasa ug Yumang nga sakop sa Barangay Lagaw, General Santos City. Kwarta ug mga alahas ang natangag sa mga tulisan. In the heart of changing lives. Kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jensen, Brigada News.